Biblia sa Matthew chapter 25. Matthew chapter 25, 14 to 30. Ang pulong sa Diyos nag-ingon sa Gospel sa Matthew chapter 25, ang paghari sa Diyos sama sa usa ka tawo nga mulakaw ngadto sa laing dapit. Gitawag niya ang iyang mga sulugoon o gipiyalan, gihatagan niya sila sa iyang katigayunan, sumala sa ilang katakos. Ang usa gihatagan niya 5 ka puntil nga salapi, ang usa 2 ka puntil nga salapi, o ang usa pagayod usa ka puntil nga salapi. Unya milakaw siya ang mga sulugoon nga nakadawa sa 5 ka puntil nga salapi. Milakaw dayon o gipatigayon niya kini nila kini o gipatigayon niya kini o nakaginansya siya og 5 ka puntel nga salapi. Ang nakadawat og 2 ka puntel nga salapi nakaginansya og laing 2 ka puntel nga salapi. Apan ang sulugoon nga nakadawat og 1 ka puntel nga salapi milakaw og nagkalot sa yuta o gilubong niya ang salapi sa iyang agalon. Tapos, sa dugay nga panahon, may pauli ang agalod ngadto sa mga sulugoon o nangayog husay kanila. Ang sulugoon nga nakadawat og 5 ka puntil nga salapi, niadto kaniya, miingon siya, "Sir, gihatagan mo ako 5 ka puntil nga salapi o niini nakaginansya ako laing 5 ka puntil nga salapi, ani ara ang tanan." Miingon ang iyang agalon, maayo, buutan, o matinumanon nga sulugoon. Kay kasaligan ka man sa jutay, piyalan ko ikaw sa daghan. Dali og sulod og ambit sa akong kalipay. Unya misulod ang sulugoon nga gihatagan og 2 ka puntil nga salapi og miingon, "Sir, gihatagan mo ako 2 ka puntil nga salapi og niini nakaginansya ko og laing 2 ka puntil nga salapi, ania ang tanan." Miingon ang iyang agalon, maayo, buutan ka o matinumanon nga sulugoon. Kay kasaligan ka man sa jutay, piyalan ko ikaw sa daghan. Dali, sulod na rin o ambit sa akong kalipay. 24. O niya, misulod ang usa ka sulugoon nga nakadawat og laing puntil nga salapi og miingon, "Sir, nasayod ako nga istrikto ka kaayo, nag-ingon ka nga nag-ani ka sa wala mo itanom o naghipos sa wala mo ipugas. Nahadlok ako busa, milakaw ako o gilubong ko ang imong salapi sa ilalom sa yuta. Tanawa, sir, ania ang imong salapi." Mingon ang agalon, walay hinungdan o tapulan nga Kristohanon. Sorry ha? Sulugoon. Nasayod ka man di ay nga nag-ani ako sa wala ko itanom o naghipos sa wala ko ipugas. Nganong wala ko man gideposito sa bangko ang akong salapi aron mahibalit kini kanako nga may tubo na. O miingon ang agalon ngadto sa laing sulugoon, kuhaa kaniya ang salapi o gihatag ngadto sa sulugoon nga may napulo ka puntel nga salapi. Kay ang anaay iya hatagan pagdugang o makabaton siya labaw pa sa iyang gikinahanglan. Apan ang wala gayoy iya bisan pagani ang jutay nga iyaha kuhaon pagikan kaniya. Kini wala hinungdan nga sulugoon isalibay or ilabay ngadto sa gawas. Diha sa kangitngit dito maghilak siya og magkagot sa iyang ngipon. Magampo ta. Ginoong Diyos nga labing gamhanan, dagang salamat sa imong mga mensahe karon nga kagabion, Ginoo. Among giangkon nga kami napakya sa unahunag pagpanulti namo sa among mga kasing-kasing. Natabangi kami nga pinaagi sa imong mga pulong o Dios. Mahingpit ang among desisyon nga motalikod sa mga butang awa gyud kanalipay. O tinguhaon namo sa kanunay ang pagmatinud-anon sa pagsunod kanimo, Ginoo. O Holy Spirit, tabangi kami na karon nga kagabion masabtan namong ayon ni nga maong mensahe aron nga mahimong mabungahon ang among mga kinabuhi, Ginoo. Salamat kayo, O Lord, nga
ang kada usa karon na ilalom sa imong gahom. Imong dugo magtabon kanamo sa among mga pamilya. Walay gahom sa kangit-git nga magkasamok, magdisturbo sa among pagduol, pagsimba di kanimo. Mani among giampo, among gipangayo, gipasalamatan. Madawat namo ni sa ngalan lamang ni Ginoong Hesukristo, among Ginoong Hari ug Manluluwas. Amen and amen. So, productive and increasing life sa Kristohanon. Productive and increasing life. Manay atong pagkaisgutan karon nga kagabihon mga igsuon tungod kay dali kayong makakaplag og rason ng mga tao nga moingon wa man gud ko anto ni lampos, wa man gud ko nakahuman kay mauna. Wala man gud nako ton siya na trabaho kay naalagi mo ni daghang mga babag ba, daghang mga rason. So karon nga kagabihon tug-anan ta, tugluan ta sa Dios. Unsaon nga atong kinabuhi productive? Kung mayon kita productive, mabungahon. O nya increasing kanang kanunay nag-uswag. So pagka-Christian ka unya wala ka nahimong productive ug wa ka nag-uswag na problema nimo. Either maapil kas gitawag og murag Christian. Sa to pa di Christian. Kay tinuod nga mga Kristohanon mga igsuon, productive ni sila og nag-increase. Again, productive og nag-increase. No? Sa mga pananom, wala tanang tanom, mo tanom ka og daghan kayo aron makaani ra ka gamay. Dili nga natong una-una. Sa mga magnegosyo ta, wala ta ng negosyo aron lamang nga mabankrupt ta ditso. O gamay atong ani. Or walay naguna-una nato nga kung mamuhi ta, manukan, babuyan or manghayupan ta, maghitabo ang kamatay, mapuo ning atong mga pamuhi. We pray for a good production and increase. Ginaampo nato na naa-increase. Dayon naa productive kayo. Si Kuya Junel ay powerful kayo nga word nga nagbakting sa kung dalunggan na balik-balik. Ngano man? Ingon si Kuya Junel nga nakoy pato pastor na kaning mga pabo, kana nga ang mga manok-manok. Ako ra jud nang giampo sa Ginoo kay atiman ako na kay kung atimanon nato na sila kayo in the future atimanon pud ta. Sabi ko, wow. Kita ko ana nga pinulungan sa Proverbs. Na nagingon dito atiman na ang karniro kay one day tagaan kanila balhibo og gatas. Ang gatas mainom nimo apti ka, ang balhibo is gamiton nimo biste, talion nimo biste. Sakto pod. Kagahapon sad nga na si bian sa pa ginagmay lang sa ako ame, di ra ko mangandoy kayo mga dinagko kayong sweldo kwarta sa padya. Kay ingon bitaw si Lord kasaligas gagmay. Nag-connect na ba? No? Nag-connect na. Nya, diyan po sa palibot, na yung mga kalbasa diha. Bakit natin man na, pero na dyan, namunga ba? Diyan po sa gilid, linabay lang na siya, namunga. Sabi ko, kung kana gani, wala atiman na, gipabungas Ginoo, unsa pakatang giatiman yun tag-ayon ni Lord. So kung giatiman kas Ginoo, giatiman pagyug ka sa leader nimo, sa parents nimo, kung dili ka mo bunga o di ka mo uswag, na ay problema nimo. Sirang tanaw sa sayop sa uban, pero naa di ay problema nimo. So dato kayo ang Biblia o mga pagbadlong, mga pagtudlo. Gani sa kang gibasa karon tulo ka sulugoon. So ang mga maalaman nga sulugoon dunay increase. So sama sa gidaghanon sa unsay ilang nadawat nga puhunan. Katong 5 na-increase og 5, ang 2 na-increase og 5. Pero ang tapulan nga sulugoon, hadlukan nga sulugoon, wala ang increase. Wala siya bunga. Nya na pa siya rason. Pasangilan pa niya ang agalon nga, kuan manggod ka, isugon. Sa mga nga gilubong na lang nako, o ni ara walay kulang. So gibawian siya, gigapos, gisalibay pag yung Diyos gawas. Diin naa ang kangit-ngit og nagkagot sa siyang ipon. It means to kanang dapit nga grabe kayo ang kasakitan. Walay lain impyerno.
naglugitong nakangit-ngit sa kainit sa kalayo. Grabe na nga imberno, no? Siyaro. So, dili ta gusto nga ang atong kinabuhi, dili mahimong productive. Labaw sa tanan, nangandoy punta nga ang atong kinabuhi mag-increase. It means, naa kay mabungahon ka, sa imong mga gimbuhaton, lampos ka, then naapod kay ginansya, na kay uswag, na ay pagsaka, no? Kay dili man pwede ta nga mag-increase, di pwede nga ma-stagnant, kanang nagpabilin ra, ngawa ni tubo. So duha ang gusto ni Lord nga may tabo, sinuha mahimot ang mabungahon, plus, mag-uswag ta. No, mag-uswag ta. Sa mga businessmen, naa sila'y panultihon nga, kung nataw ka nga pobre, o mamatay ka nga pobre, sala ni mo. Grabe, ano ba? Unsa ka? Kaya nga naman, daghan kaayog giusikan ang tao, iyahang talent. Imbis gamiton niyang talent, parang maginansya siya, gigamit hinuog panglibak, mas naalaot pa siyang natinulo. Iyahang panahon, imbis gamiton niyang panahon, magtanong-tanong siya diha, magnasay kalingawan, gigamit ragsigid Mobile Legend. Sige katulog. Unya kaon. No? Tawgon kag eater. Pero unproductive. Mo na kuyaw. No? Dagang panahon ang masayang. Munang dagang mayutang pobre manggod mi, may mana sila kay dato sala nimo. Kay ang dato og pobre parehong nay kamot, nay ilong, nay mata, nay tingog, tanan makabuhat ta bisag unsa. No? Bisan pagani, may man sila pastor, kaya na sila dipondo sa bangko, naaman sila negosyo, naaman sila mga panghayupan, naaman sila lapad ng kahitaan, mali pa rin. Ma-prove na ito ni. Si Abraham walang-wala na. Kay tanan iyang gibiyaan. Nya moingon kang wala ka diha, mo nang hangtod karon wala ka diha. No, naay problema, something wrong. O kinahanglan masabtan nato ang sekreto karon. Kaya mga tao nga dili magakugi og duol sa Ginoo, dili mo nang kanunay na kung i-encourage sa itong mga kaigsunan dali maglibog manggugko nga naman naa sa dako kayong panginahanglanon, pastor, lisod kayo ni karon, pastor, walay trabaho, pastor, pero dili mo duol sa Ginoo. Asa maron kuan Domingo maron simba man ta, asa man si kuan pastor nanarbaho si kuan to. Sabi ko, dili dito sila naglisod. Kaya kanang maglisod, kanunay nang mapaduol sa Ginoo. Daghan ito sila panalangin. Kaya di man mo duol sa Ginoo. No? Imagine na di ka maabot dali og Domingo, di pag yun maabot og Merkules, di pag yun mo dong sa mga Bible study, di pag yun mo basag Bible, di pag yun mo ampo. Ang sao man na humitan kanunay, Jundel. So, maglisod na siya og lambo. Maglisod og tubo kung ingon anak. Ang may tabo, unproductive o imbis na increasing, decreasing. Kanunay. Nag-decrease. Imbis mo increase, imbis mo uswag, nagkunhod. So, i-prove na to na unsay mga babag sa tao mga igsuon, nga nung dili yun siya mo increase, dili siya mo uswag, dili siya mabungahon. Answered ana ang atong gibasa karon. Matthew 25:14-30. Nga nung wala nagbabungahon, wala gigamit. Naitingog, wa gamita. Naikusog, wa gamita. Naikwartag, wala gamita. Wala gigamit ang unsay naa niya. Wala jud. So muna yung rason nga unproductive, di po na siya mo increase. Kaya dapat man na magpagamit ta. Kaya magsigirat ang ampo sa Ginoo niya, wala tayo buhaton. Kung saan na? Lord, luwasa si Kuan, di ko ni mo sultian. Naakay pinuntil, nga tingog, nga kaalam sa pulong sa Diyos, imo naman pong gitabuan, niya mag-ampo kang luwas sa siya. So, dapat masabtan na ito ayo. Parang mas masabtan na ito pag ayo ang Christian life nga productive
and increasing. Sugdo na to sa Genesis. Abot ang Revelation na niron. Genesis chapter 29, 15 to 30. Genesis chapter 29, verses 15 to 30. Nahitabo kini nga sugilanan sumpay ni siya. Diin si Jacob mibiya sa iyahang sayuta sa iyang amahan nga mao si Isaac. Og niadto siya sa dapit sa iyang angkol iyoan nga si Laban. Wala siya dala gawa sa iyang sinina. Okay? Nakita na to? Nilakaw si Jacob nga wala siya dala gawa sa iyang sinina. That is why ang pulong nga walay nahot, isulti lang na siya sa mga taong di gyud maningkamot sa kinabuhi. Muna gitawag og way nahot. Okay? Kay muingon kang si Jacob way nahot, dili pwede. Ngano man, bisag sinina lay iyang baon, naa siya tingog, naa siya kusog, naa siya kaalam, naa siya mga grasa, makadungog siya, makasulti, makakita, makabuhat bisag unsa. So dili ka makayong walay nahot. Mahimo lang ang usa ka tawo nga walay nahot or wala gyud kapuslanan ng kinabuhi kung ang tanan nga naa niya dili niya ipagamit. Hinumdumi ni sa pag-abot niya sa yuta sa iyang angkol nga si Laban, wala siya bisag unsang iyaha. Nasabtan na to? Okay, di rin napita, nasabtan. Sa likod, nasabtan. Si Jacob, wala siya bisag unsang anaan niya. Pag-abot niya dito. But unsay nahitabo? Sa pag-abot niya dito, mga igsuon, una niya dito siya doon sa tabay, si Raquel, ug ang ubang mga kababayan, nagpainom sa mga karnero, nagitabangan niya. Gitabangan niya. So do something. Parang naay mahitabo. Kasi sige nag-ampo, way gibuhat. So, ningon diya sa verse 15, kini si Jacob, gidala ni adto siya sa panimalay ni Laban nga mao ang amahan ni Raquel. Sa English, Rachel. Ingon ang verse 15, mingon si Laban kang Jacob, dili maayo nga moalagad ka kanako nga walay suhol tungod lamang kay pagyinti kita. Pilabay gasto. Pilabay gusto mong suhol. Sida anay gi-offer aron mahimo kang productive. But naa kay buhaton. Pero kung wa kay buhaton dili jud ka mahimong productive. Kana mga taong maayo kasing-kasing mag-observe ra na sa kinaiya. Pag nagkabalo na siya, kinahanglan ni panalangin, i-bless good ka, ana, bisa di pa ka mangayo. Many times na ako na na-experience sa kinabuhi. Pero tawo ka nga mapasipalahon sa mga gasang gihatag sa Diyos nimo, ay mo hatag nimo. Ay, hatag na ko ni, iduwa raman po ni tongke. Ihatag na ko ni, palit ram po ni longke. Ihatag na ko ni, palit ram po ni sigarilyo. Ihatag na ko ni, idula ram po ni Mobile Legend. So, di na lang. Mangita kong laing productive. Mas maayo pag kanya akong hatagan kay malipay pa ni siya, magamit pa ni niya. Ingana man ang mga panguna-una. Because di ta pataka og labay og liso dinhi. Maayo kayo imong liso, ilabay ra nimo sa tunukan, ilabay nimo sa kabatuan, ilabay nimo sa bantok nga yuta. My goodness, itanong na sa maayong liso. Kaya minsan yung mga anak na tamad mag-aral, di, hayaan mo. Katong mga kugihan mo na, paskulahan. Pabalon eh. Mangutang ka o mangutang kung di kinanglan para mulampos na. Pero katong dili ayaw. Sayang-sayang rakag liso. So, dili willing. So, nanadayo'y offer nga mubunga siya kung mualagad. Ingon si Laban, 16, may duha ka anak nga dalaga, Leia ang ngalan sa magulang, o ang manghod ginganlag Rachel o Raquel. Nindot og mata si Leia, apan si Raquel, nindot kaayog lawas o guwapa pa gayon. Verse 18, naigugma si Jacob kang Raquel, busa mingon siya, mualagad ako kanimo og 7 ka tuig alang sa imong anak nga manghod nga si Raquel. Nindot ni nga batanon kay nanguyab dito sa amahan. Dito sa ginikanan ng anghel.
Ang karon, niya naman ta sa mga panahon nga ang mga batanon way batasan. Usa ang paibalo nga uyab mi, naanay anak. Naguba ng pag-eskwela, nagsayang na tanang gasto sa ginikanan. Nga naman, pero kini, dito sa ginikanan nagunag pananghit. Gani ang ubang mga ginikanan, maghisgot-hisgot na sila. Kini sikuan mo dun bagay sa akong anak. Nga naman, nakita nila nga, nindot ni nga kinabuhi. Nindot ni siya nga, kanin nakita nila ang kinaiya ni ini, nakita nila kung saan siya mo desisyon, matured ni siya maghuna-una. Muna maghuna-una siya, nindot yung kini sila magpartner. Si Jacob, gusto niyang productive yang kinabuhi, bisag lang inusara lang siya dito. Gusto niya nga dili magpabiling inusara, di magpabiling barren, dili siya magpabiling nga unproductive ang kinabuhi, walay ginansya. So he said, mo alagad ko. And then, uy, uncle mo kunin mo, walagad ka na ko. Kaya kanina ito, gi-allow man ang first cousin magninyo because gamay pa kayo ang tao. No? Pwede pa gani nga duhaon. No, masabta na ito nag-ayaw. Karon di na pwede. Kaya kung may tabo na, kabit ang usa. Okay. Sorry, marang nagkaprangka na dyan eh. Samon. So, niman ang 33. Ay, asa naman ta? Sa 18. Nahigugma si Jacob kang Raquel, busak ningon siya, mualagad ako kanimo og 7 ka tuig alang sa imong anak nga manghod nga si Raquel. Mingon si Laban, mas maayo pa nga ihatag ko kanimo kaysa sa laing tawo. Busak puyo dinhi tipon ka nako. Mas maayo pa, kailan ni, kailan ni niya. Kaysa dito padong sa wa ka kaila di pa jud Kristohanon. 19. Mingon si Laban, mas maayo nga ihatag ko siya kanimo. So, nagtuo ba di tao gidid-an kita mga igsuon? I-prove ko sa tungod kay ang love dili pulong, dili chocolate. Mga bae taga-tagaan mo chocolate. Ayaw kumpiyansa, kay gugma-gugma din kag tagaan kag chocolate, inig mag-ipon na mo, imong mata, ma-chocolate, black eye dyan na. Ma-assure sa timo ang love. Mumit ang sige kong inon, magpapuno ko sa atas gugmas ginoo. Tungod kay kung muhigugma ka sa tao, kinahanglan gani kag anointing. Kay kabalutang unproductive jud ang tao, dili walay anointing. Dili jud na mubunga. So, paminaw pa kayo. So, ang naitabo, ingon ang verse 19. Mingon si Laban, verse 20. Mialagad si Jacob og 7 ka tuig aron maiya si Rachel. O ang maong gidugayon, daw pipila lamang kaadlaw alang kaniya, kay nahigugma man niya si Raquel. Mo nang gisigi kog advice sa mga batan-on. Before kamo sud ana, i-establish usa imong kaugalingon. Hello? Makapanamin dito ani. Establish usa. Di kay ditso-ditso na niya pagkahuman, mag-antos na lang usa. Pasabda na lang. Utok ba? Utok? Hello? Isog na kayo ni Pastor ba? Relaxa ha? Relaxa. Niya na. Then, ningon diha ang 7 ka tuig mubo ra kaayo. Murag dali lang. Murag dali lang. Kanus pa man to 2013, mamen. Karon 2020 na dali ra kaayo. Hello? Kapila man da itang mo in relationship ani. Onya. Unsa pay lain diha nga nahitabo mga igsuon. Ingon ang so nahuman gayon niya ang 7 ka tuig. So productive na daan siya ani. Hinumdumi nga ang pagtrabaho ni Jacob ani nga time pag-atiman sa mga panghayupan ni Laban.
Gani nakita og ayo ni Laban nga grabing pag-prosper pagsanay sa iyang mga panghayupan. Sukad nga miabot si Jacob. In other words, productive gyud ang tawo nga dunay Dios sa kinabuhi. Kaya taong tapulan, dili na mahimong mabungahon kay sila ray Dios sa kinabuhi nila. O ingon ang 20, ilagad si Jacob og 7 ka tuig. Aron maiya si Rachel. Ug ang maong gidugayon, mura nagpipila ka adlaw alang kaniya kay gihigugma man niya si Raquel. Mo bitaw nga inignaay mga sige ko gingon hatagid chan si Lord, hatagid chan si Lord, hatagid chan si Lord. Kay kung ikaw gyud bisag pag 7 years mo wait jud na. Muwat jud na. Imagine ang 7 years magtigom ka, daghan na kag tinigom. Siguro na nakikaugaling ang gasoline station, 4 ka bus na nagbiyahe, usa ka naa kay tindahan, naa kay refilling station, naa kay kaugalingong panimalay. 7 years na tinarbaho siya, ro. Pero ka-eskwela pa. Magdumot ra ba muna ako basta gingani akong iwali, oy. Verse 21, unya mingon si Jacob kang Laban natapos na ang tagal. Busa ihatag kanako si Raquel aron maasawa ko siya. Busa naghimog kumbira, pakasal na yon, ha? Naghimog kumbira, kasal na ni. Naghimog kumbira si Laban o gidapit niya ang tanang lumulupyo ni atong dapita. Apanian ang pagkagabi si Leah maoy gipadala ni Laban ngadto kang Jacob. Dili si Raquel o gipadulog kaniya. Gihatag usab ni Laban ang iyang ulipon nga babae nga si Silpa ngadto kang Leah ingon nga iyang sulugoon. So ang una niya nga nahimo nga product sa iyang paghango si Leah dili si Raquel. Plus sulugoon ni Leah. So duha na dayon ang iyang bunga. Ang product niya. And of course, kung magtrabaho ka, magtrabaho po ni siya, pas magtrabaho ang iyong sulugon, doble na ang inyong increase. But kay dili man gyud si Leah ang gusto ni Jacob, another 7 years mo trabaho na po si Jacob. Tanawa ha, ito padayonan. So ang una, si Selpa, o si Leah. Si Leah ang inahimong gipaasawa o niya gihatagan pag yung sulugoon na mahimong si Selpa. Verse 25, sa pagkabuntag nakita ni Jacob na si Leah di ay ang midulog kaniya busa. Gingnan niya si Laban, nganong gibuhan ng man kini kanako? Dili ba? Nag-alagad man ako kanimo alang kang Raquel. Nganong gilimbungan mo man ako? Sa tinuod lang wala siya limbungi. Verse 26, ingon si Jacob, wala ko ng limbong nimo. Ang among culture, ingani. Okay? Verse 26. Si Laban nito bang dili namong batasan, dili namong culture, nga ang manghod mauna pagkaminyo sa magulang. Ulata, hangtod nga mahuman, kining usa ka simanang pagsaulog sa kasal. Grabe no, 7 years na preparation sa kasimanang sa ulog sa kasal. Di parehas ato ang wala tayo paningkamot, wala tayo tingwa, ditsog dasmag. Mag-away-away pa ang banay sa laki o ang banay sa babae. Sa adlaw, sa preparation, sa kasal. Kaya ang banay sa lalaki, di mo tabang. Sila untay lakinan, dapat sila mga mut-ane. Nga na, di ba? Then ang mga kalas nun, magkautang-utang pa. Praise God, pag magpangalagad yung ka sa Ginoo, wala yung ka't problemahon. Bisan pagani kami, dili man mi ingon anak gyud ka perfect, dili ingon anak ka, dili nindot nga example. Pero grabe gi-bless ni Lord, naghinubra. Nga bisag wa kay imong piso, manghinubra pag yun gani, pabalik pagbuhol. So, minuyon si Jacob sa pagtapos sa usa ka semana o gihatag ni Laban si Raquel kang Jacob aron maasawa kaniya o gihatag ni Laban kang Raquel ang iyang ulipon nga babae nga si Bilha ingon nga iyang sulugoon. Nakidulog usab si Jacob kang Raquel o gihigugma niya si Raquel labaw kang Leah o mialagad siya kang Laban og laing 7 ka tuig. 14 years. Nakaroon, pila na kabuok ang iyahang product sa kinabuhi, increase sa kinabuhi. 4 na.
si Leah, ug ang sulugoon nga si Selpa, ang igsuon ni Leah nga si Raquel, ug ang sulugoon nga si kinsa? Bilha. Na anay, upat na. 14 years siya. Dili man ni padaghanay dayon. Gusto nimo og mag-ministry ka karon dayon usa ka libo sa adlaw pa kang evangelism ang barangaya. 14 years upat lang ang naa niya. Kay para sa daghanon nimo dayon di gani ka kabalo mo atiman. Di pun magtuon o magwali. Di magampo. Di bisitahon. Si Pastor Jonas. Unya, og magwali ka, mayura kang as the Spirit leads. 14 years. But listen to this, kini nga 14 years, ni bunga ni og daghang nasod. Pila ka nasod ang product ani. So, dahil pangutana ni mga igsuon kay connection man sa atong gisgutan karon. Doon na ba injustice nga nahitabo? Dili makaangayon. Dili. Walay kananaay pagpanglimbong nga nahitabo sa side ni Laban. Kung atong makita mga igsuon, kung ikaw ko na si Jacob for 7 years nagago ka, kanya pag-abot sa panahon, dili mao ang gihatag. Maybe discouraged na kas kinabuhi. Way hinungdan yung hago na ko ani. Way hinungdan yung kinabuhi But si Jacob dili ing anak pang huna-huna. Iyang huna-huna o kasing-kasing kaila sa Diyos. Kay nagagikan ni sila sa kaliwatan nga ang Diyos mo'y gisunod. Abraham, Isaac, Jacob na dayon. So move on, gyapon siya. Akong gipangandoy, ako dyan nga paningkamutan nga ako ning makabot, ako ning makuha. So, he worked for another 7 years and that's 14 years. Sa iyang pagtrabaho, ni-increase og ayo ang iyahang agalon nga si Laban, kay napasanay niya ayo ang mga hayupan ni Laban, plus, naangkon pag yun niya si Raquel, si Rachel, si Zelpa, o si Bilha. Sabta na to? Munang sa atong kinabuhi, o dili ta mahimong productive, naalagi problema na to. Maybe na ay nag-hold back na to, nga to ang kaugalingong prinsipyo. No? Maubitaw nga sige jud kun nga nag-post. Dili ingan anak kadako ang gifts na atong dalon sa Ginoo kay mahadlok lagi tag mahutdan tapon. Hadlok tag di ta panalanginan. Pero sige kung nag-post nga ato dyan yung extension, ato yung extension, ato yung extension. Kay taghan kayo ang mga kalag nga gamay na lifecycle na ana diha sa Ginoo. O siguro ang katabang og ampo, o mo'y nagpatabang og buhat anang extension diha mga wala kung kalit og magkumpiyansa mo sila nga tong giadaman maunay na ang nagsimbas Ginoo ng panahon na. So, moingon ka Lord nga si Leah man. Nga, si Rachel man akong gipangandoy, Lord, gusto ko mahimong anchor nga magbalita ko sa TV. Puli ni Mike Enriquez. Nga nung pastor man mo tawag na po, Lord, sometimes yung anak di ta kasabot. But later on, masabta na to og ayo. Listen to this. Unfair ba na si Leah ang gihatag ko muna? Dili. Because we know that all things work together for good. Naiplano ang Diyos nga nung si Leah ang unang gihatag. And it seems like ang unang bahin sa katumanan sa plano sa Diyos, it seems like injustice kung atong tanawon. Pareha sa naitabo sa kinabuhi ni Jacob, makaingon tang injustice, pero sa unahan, grabe ang blessing. Listen to this. Verse 31. Sa dihang nakita sa Ginoo nga wala higugma si Jacob ni Leah, si Leah. Wala higugma ni Jacob si Leah. Gihimo niya nga makaanak si Leah, samtang si Raquel nagpabilin nga walay anak.
So, nagmapto si Leah og nanganak og batang lalaki, mingon siya, nakita sa Ginoo ang akong kaguol og karon higugmaon kayud ako sa akong bana. Busa ginganlan niya Reuben ang bata. 12 ni ka tribe, nahimo ko sa kanason. Reuben ang kamagulangan. Then sunod, diretso na tan 33 si Simeon. Nagmapdos na po siya, Simeon na po. Ikaduha, samtang si Raquel, wapay anak. Then, nagmabdos na po siya kusog, verse 34, si Levi. Tulo na yung anak, si Raquel, wala pa. In verse 35, si Judah, ikaupat niyang anak. Now, listen to this. Si Jesse na amahan ni David, kaliwat ni Judah. Amen. Si Joseph, o si Mary, gikan sa banay, kaliwat ni David, na kaliwat ni Judah. Amen. Amen. Now, makaingon kang injustice ang nahitabo na si Leah mo gihatag pag-una. All things work together for good. Kaya kung wala gihatag si Leah, doon na ba'y Judah nga matawo? Kung wala'y Judah nga tawo, doon na ba'y kaliwatan nga gikanan ni David, lulo ni Jesus Christ? Nindot kayo mga igsuon kini. Mahimo juga productive pag-ayo sa kinabuhi. Kung magpapuno ka una sa mga butang sa Diyos, unya kung napuno na ka anak, mauna dayon ay imong iput into action. Di kay pataka ratag move. So si Judah, now listen to this, because ang history ani beginning man sa usa ka nasod. Makita nimo ang tawo nga moingon sa mata sa mga tawo, wa gyud na siya namot, ni ana ra dan dapita wala gyud dala. Same thing sa istorya dinhi sa mga kasilinganan. Anin yung pastor niabot diri na ganiwang. Way ilis-ilis ng snacks. Way nahot, nga na mga di magtotoo. Nakaroon awan na nambok, nahamis. Nanindot. Dauton pag-ayo. Nga naman wala nila nakita nga si Jacob niabot sa dapit ilaban nga walay iya. Pero halos na angkon na noon niya ang tanan before siya libiya. Kay ang Diyos nag-uban kaniya, and pag-abot na ko tini, wala ko'y pwedeng mahimong kaila, but by God's grace, sa tabang sa unya sa Diyos, excited yung ko, o dili katunga sa lumulubyo aning barangaya, makristo hanon, tanan na lang, Lord. Di pwede ang Jacob na niabot sa Lourdes, magpabiling unproductive. Nga makontento lang na anay Leah, na anay Raquel, na anay Tila, kabogdan. No. Mo padayong tas unahan. Usa ka nasod. So, aray na punta sa side ni Raquel. Nag-uol na siguro si Raquel, ani no? Listen to this, si Raquel ba? Nakita niya nga productive si Jacob, kay siya, o si Jacob, o ang si Selpa, o si Belha, nahimo ng product ni Jacob. And then pagtanaw niya siyang igsuon nga magawa nga si Leah, doon na napoy upat ka bunga nga si Reuben, si Naphtali, si Reuben, si Simeon, si Levi, o si Judah. Niyon sa mas Raquel, nilingkod na ba siya, okay, pagbunga mo diya kayo, dawat ra kog limpyo. Wala. Nag-uol sa siya, dapat ako po. I must do something. Dili pwedeng mo atur ako sa church, igor ako magpasinaw sa bangko. I must do something. O sa may mga buluhaton sa church, o sa may mga buluhaton dito sa gawas, naabay mga walihan dito, naabay mga hinong sa church, naabay mga do something. Ikay mo tanaw ra ka sa uban nga, grabe sila. Wow, productive sila. Praise God. Tig-cheer ka. Sige, brahin mo na. Sige, bunga mo na. Tig-cheer ka. Because daghan man tang ministry. Na ay provider ministry, na ay prayer warrior, na ay evangelist, na ay tanan.
Si Raquel, mga igsoon, gusto po siyang mahimo siyang bunga. You know, Christian life, we must be a productive and increasing nga kinabuhi. Kay Kristo anon ta. Verse chapter 30, sa dihang wala manganak si Raquel, giingnan niya si Jacob, hatagi akong anak kay kundili mamatay gyud ako. So it means grabe ang iyang kaguol, iyang ikamatay gani nga wa siya bunga. Kita naguol na batang wa na tay bunga? Hello? Naguol ba ta ani nga way bunga? Same sa mga networking nga mga panarbaho. Mag-uol ka, wala kay why sale? Sitaw ka na? Why sale? Why halin? Sayon na rin tama sa wayan. Or wa kay ma-invite? Mag-uol ka? Ingana ang gibati ni Raquel. So ato makita din nga si Leah gituyo sa Ginoo nga dili siya higugmaon ni Jacob diya sa sinugdanan aron nga mangandoy siyang mabungahon siya. Si Raquel usab gituyo sa Ginoo nga sirado usa ang iyang womb, ang iyang mattress. Grabe ni pinulungan, no? Aron nga kanang mag-desire sa siya og ayo. Nga para asa man na ining puro lang I love you aning cellphone. I love you sa Facebook. Nga unproductive man ining akong kinabuhi, di masugo sa balay. So na-frustrate na po siya nga gusto siyang ingon pa ganit siya nga kung di ko mubunga ikamatay gyud nako ni. So nag-awhag ni nato nga we must do something. Nga mga taong gilaayan sa kinabuhi, naburingan sa kinabuhi, kay walay pangandoy mamunga. So nasuko si Jacob sa complaint ni Raquel kay mamatay man kuno siya di siya mamunga. Verse 2, nasuko si Jacob kay Raquel o mingon siya, Diyos bagayod ako nga siya ang magbuot nga dili ka manganak. Mingon si Raquel, ania ang akong ulipon nga si Bilha, pakidulog kaniya aron manganak siya alang kanako og niing paagi hamay mo akong inahan. So naa siya selfa nga sulugoon. Kaniadto pag sulugoon nimo ni, tapos pag nakaanak siya sa imong husband, ang iyang anak imuha dili iya, wa siya katungod. So iyang gihatag si Silva. Ay si Bilha. Sorry nago dati. Iyang gihatag si Bilha, hala. Pagdulog mo, kay og mo buntis na ni siya, kung magkaanak na mo, naanak ko'y anak. Legal gihapon kay ako ang insulugon. So kung na si anak, ako anak na anak. Maumanay, kuan. Kanang kultura. So kadili man ko makaanak, nangita siya paagi nga makaanak lagi yun siya. See that? Tungod ni sa iyahang sa ito anak, frustration. Nga gusto na dyan siya makaanak. Disturb na kayo siya, guol na kayo siya. Grabe na ang iyang tinguha, pero ngano, sungita dyan siya paagi. Sa atong kinabuhi, dapat makakaton ta nga kung di ta productive ani nga area, nga kung di ta mubunga ani, nga kung di ta successful ani, then move na pod ka sa lain na pod nga strategy, sa lain na pod nga sitwasyon, sa lain na pod nga mga pamaagi. Di kay Kristo discourage, wag yun. So iyang gihatag si Bilha, ang bisa to? Si Bilha. Then si Bilha nakaanak og duha, si Dan og si Naphtali. So duha na ay nahimong anak ni Raquel pinaagi sa iyang bana o sa iyang sulugoon na si Bilha. Pila na product ni Jacob. Ha?
Napo. Si Raquel, si Leah, duha ka sa lugoon o unong ka anak. So, sa diyang nakita, verse 9, sa diyang mihunong na si Leah sa pagpanganak, iyang gihatag kang Jacob ang iyang ulipon nga si Selpa, simpleng asawa ni Jacob. Unya, nanganak si Selpa kang Gad o kang Asher, walo na. Nakita ninyo? Nabisan ang mga sulugoon productive. 8 ka mga anak plus 4, 12 na. Grabe si Jacob na muna. Pero sa sinugdanan, tanaw sa mga tao, walay naot, niabot dia as a stranger. Munang sa nato ng mga Kristohanon, mamungag yun ka. And then, sa verse 17, o gidungog sa Diyos ang pag-ampo ni Leah. Kay naguol naman po si Leah, kay sukad na doon na anak si Raquel. Pinaagi sa iyang sulugoon nga si Bilha. Di naman sad kaayo ni si Jacob, ihatag ni Raquel, ngadto kang Leah. So si Leah nangita na pagpaagi unsaon nga si Jacob mabalik na po sa iya ha. And then in verse 17, o gidungog sa Diyos ang pag-ampo ni Leah, nagmabto siya og nanganak siya ikalimang anak nila. Miingon si Leah, gigatian ako sa Diyos o kay gihatag man sa akong bana ang akong ulipon. Busa ginganlan niya Isakar. Sunod, Sibulon og nakaanak pa gyud og babaye nga si Dina. So, 12 na ni tanan. I mean, siya napulo. But atong tanawon din mga igsuon nga si Raquel, doon na paghihapoy, duha ka anak, pero wala pa yun siya ingon nga iyahag yun, kaysa iya man tong sulugoon. Imo nakitaan nga dili yun sila mang-give up, gusto yun nilang padayon silang magpabungahon. Kani siya gustong mangandig bunga, pagkakita niya mo bunga itong usa, imbis nga magzelos siya, akong patyon kay nagjelos ko ani, nangandoy na po noon siyang bunga ko, pagkita niya ni bunga na po siya, ako sa kapin nangandoy nga mo bunga ko. Karon ang usa kasimbahan mo sanay, magzelos ang usa kasimbahan, masina. Ang simbahan nga way gibuhat. Ang One Way Disciple Church. Alang magkis ko taglaing church. Yaro no. Magjelos. Usa yung anak. In verse 22, unya nahinumdum ang Diyos kang Raquel. Gitubag niya ang pag-ampo ni Raquel aron siya manganak ug nagmabto siya og nanganak og batang lalaki. Mingon siya gikuha sa Dios ang nakapakaulaw kanako kay makaulaw man kaniadto di ka makaanak. It means di ka mabungahon. Then in verse 23, og nagmabto siya og nanganak siya batang lalaki. Mingon siya gikuha sa Dios ang nakapaulaw kanako. Hatagan paunta sa ako sa Ginoo og laing anak nga lalaki. Busa ginganlan niya og Joseph ang bata. So doon na nagyud siya anak. Mao ni ika-12. Kay 11 ka lalaki, apil na ang anak ni Bilha, anak ni Leah, anak ni sino mo siyang sulugoon? Selpa. O kini si Joseph, anak ni Raquel. So, ika-12 ni. 11 ka lalaki o usa ka babae. Kaya wala man ang taos Benjamin ani. And sa pagkatawo ni Benjamin, mao'y last nga anak nga gikamatay. Genesis chapter 35, verse 18. Genesis chapter 35, verse 18, himalakyo na si Raquel og sa dayon ng pagkabugto sa iyang kinabuhi, ginganlan niya Ben-Oni ang bata, apan Benjamin ang gingalan ni Jacob kaniya. So, muni ang ika-13. Now, listen to this. Si Dina, babae, wala na apil sa ihap sa
mahimong tinugdan sa mga tribo sa Israel. Ang 12 ka mga anak ni Jacob napunta sa Egypt. Dito sa Egypt, ni bunga, nagbunga, ug nanggawas sila after 400 years. Nigawas sila sa Egypt 600,000. 20 paingon sa 60. Atong gigamit karon ang curfew sa COVID-19 na survey. 600 able to carry a sword and a shield. 600. Walay labot ihap ang mga senior citizen. Walay labot ihap ang mga kabataan. Walay labot ihap ang kababayan. 600,000. Grabe ni nga bunga, no? So, listen to this. Pag naa na to ang Ginoo kay nag-claim man ta nga Kristohanon ta, therefore productive ta og nag-increase kanunay. Kaya kung unsa ka kaniadto, hangtod nga naa nakakaroon sa Ginoo, wala gihapoy na usab sa imo, walay product, walay pag-increase, na ay problema nimo. Kaya ikaw mismo wala nangandoy nga mo increase o mo bunga. Imong makita din si una ni Jacob. Wala siya ningong ani sa kulaban makalagad ko nimo. Unya muli ra gyapon ko maura ang akong biste. Wa koy madala, wala. Now listen to this. Paminaw pag-ayo because for the sake sa atong atay. After this, naa na siya 12 ka anak, usang babae o 11 ka lalaki. Si Jacob, naa na siya 12 ka anak. Wa pa na si Joseph ani. Ningon si Jacob, ningon si Laban kang Jacob. Laban, muuli na ko sa akong dapit, akong daton ang akong mga asawa o ang akong mga anak. But di pwede nga muuli ko, therefore, tagay ko ganti. Yung sabi mong gusto, magtrabaho ko nimo for another 6 years. Pasanayon na ko ang kahayupan. Ang puntik-puntik nga mga hayop, ako o ang mga plain nga hayop, imo Laban. Okay, kana, sabutan na. Arong mulakaw ka, naakay, magamit, arong masustain, mabuhi nimo ang imong pamilya. But ang problema ani si Laban, ang tanang mga puntik-puntik nga mga hayupan, gikuha ni Laban o gipalakaw ni Laban ang iyang mga sulubuon balik tulo ka adlaw. So ang nahabilin, walay puro mga hamis. Walay puntik-puntik, so wala gyoy ka Jacob. Unsaon na lang ani? Naaraba siya pamilya, naaraba siya duha ka asawa, naaraba siya mga anak, naghanar po siya mga sulubuon. Unsaon na lang ani? Ni-give up ba si Jacob? Ug mayo siyang way hinungdan ng kinabuya, laban ni mo mga apo. Pero kamo mga asawa, pamauli mo dito, muuli na ko sa kunason, ako rosa. Total yan, himang kong wake awan. Anak ba si Jacob? Wala siya ni give up. Galing nag-ampo siya. Unyang ipakita sa Diyos na may anghel na nagpakita niya, hilabihan kadaghang mga hayupan nga puntik-puntikon. Lapak-lapakon. Di ka po kasabot, kabang-kabang. Ha? And after that, kung imong basahan mo nang sige gyud ingon palihog lang kanang nabasag Biblia nga laktaw. Tong akong giingon ninyo samtang makabasa pa ta basa na. Pasunurag basa. Ningon dito mga igsoon, ang mga ligong mga hayupan kay gilibungan naman siyang laban. Gilain ni Jacob. O kining mga ligon ng mga hayupan maoy ni sanay pag-ayo unya mga lapak-lapakon, mga kabang-kabangon, mga puntik-puntikon pag yun. O karing mga huya nga mga hayupan gilain nga wala sila mga dili sila kabang-kabang, dili sa puntik-puntik, apan mga luyahon maoy kalaban. Gusto gyud ni Jacob mamunga. Wala lang siya naghisgot og pagpasanay sa kaliwatan. Kundili sa mga butang na gihatag sa Diyos diha sa iyang mga kamot, gusto niyang uswag.
That is why makalibog kaayo. Nga dugay na ta kayo magsiig pangalagad sa Dios pero wa gyud tay pangandoy sa kinabuhi. Paabot na karos ang matapos ang kinabuhi. Paabot na karos siya matagak gikas langit. Gahuwat lamang sa giingon sa Revelation 50 ka kilong ulan. Nibi nga matagak. Nya makadungog ang mga balita, mga ratol na mga hadlok nga naman walay pananawon. Kaya na mga taong focus sa iyang goal, nga mo bunga ko, nga mo increase ko, bisan pa kung sa katalagman, di na magtagad, magpadayon nas gibuhaton. Listen to this. Karon, puno ang nasod sa Israel o mga Israelita. Kaliwat ni Jacob. Then kining mga Israelita nagpanglangyaw sa nagkalain-laing nasod. Kaliwat ni Jacob. Mausab ni ang akong pangandoy mo nang nangandoy ko po, nag-ampo nga inyo kong tabangan ani. Gusto mong mahimo ning usa ka nasod ni nga tigo? Nagpanglangyaw na ning uban gani? And sa ilang gipanglangyawan na nagpagamit sa Ginoo? Mahimo sa to silang productive ato. Na makadungog ta mga idsog, mga testimony, grabe kaayo, ingani kadaghan ang lipay ta, tama. Pero mas lipay yun tag ikaw na puno niya yung mag-testimony. Di ba, tama? And that is why gusto yun kaayo ni Lord nga masabtan na to. Nga ang Christian life is productive and increasing yun. Ang Christian life. Kaya kung dili ta mo increase, pag dili ta mo imong productive, ang tawag na to, tig pa. Teacher na lang. Kaya sakit po nang mayroong pasinaw bangko. Teacher. O sige, try mo. O ka na. Okay nga na, no? Productive ta. Kaya kung asa ka gamito ni Lord, diha man ka i-produce ni Lord. Gabalo ka nga nung gi-bless ka o gayo? Tuwa kinalinguha kang mahimo kang productive. Naka-assign ka aning aging buhaton, therefore ni work ka diha. Naka-assign ka dito nga mo ampo ka diha, therefore nag-work ka diha, then nimunga ka. Then naka-assign ka dito nga, ingana mo na. Kaya lamig kayo magpagamit sa Ginoo mga igsuon. Lamig kayo nga mo ampo ka sa uban. Kaysa magsigir kag ingong i-ampo ko. Mura nagkaraang simbahan mo. Nga di mag-ampo, igor ang mayamong i-ampo mo kami. So gusto ni Lord, usahay mingon ta, Pastor, unfair. Nga naman si Leah, gihatagan na yung upat, 0-4-0. Si Raquel, si Leah upat tayo, usahay mingon ta nga unfair kayo. But dapat masabtan na to ang prinsipyo ni Lord. Matthew 13, verse 8. Og ang ubang nahulog sa maayong yuta, namunga, may namunga og balig 100 kapilo sa natanom, ang uban 60 kapilo sa natanom, 30 kapilo ang uban. So dili pareha-pareha mga igsuon. Gani sa atong gibasa kag gani sa Matthew 25 ingon sumala lang sa katakos. Sumala lang sa katakos. Man di ka makaingongan ang mas uswag man siya nganong kami maora ni. Mao pa may igo nimo. Sad to say, pag ako usa ko kaalagad sa Dios, manganday na dayon kong ang church masama kadako sa stadium sa Kalapi. Nya mapuno dayon. Ay tay magtukod kag sugalan. Kadali kay mapuno. No? Napalain. Aga sakit-sakit ni pero okay pa ba mo? Okay ra? Naana dag pupunoon ta masakitan, no? Kini kinahanglang masabtan nato ni. Dinhi sa mga Christian churches, bless kaayo ta. Why? Usahay pagud gani og tuwa tas lagyo, sunduon ta. Sulay adtos ICM, sunduon bakas taga ICM. Sulay adtog Bikyo, nabay sakinas Bikyo mosaka dire.
Pag-abot, pag yun dito sa balay, ngayon as Pastor Pipip, Pastor, manigo sa kong kadali. Bato-bato sa langit ang tamaan ni Rizal. Dayong mag-pray na tayo, Lord, productive ko. Masuko na si Mambiri o na-elect ni estudyante mo abot. Masuko ang imong amo kung late ka sa imong trabahoan mo abot, J. Di ba, J? Pero si Lord, okay na si Lord, di na masuko. Isa para, praise and worship pa man. Importante, wali ko. Oh no. Hoy, SGs na. Testimony pa. Pagdali dahan. Ga. Gana na si. Aki sa may driver niyo doa. Kay manarog testimony. Kung kira si manong ko ang testimony kay kaabot pa juta. Dayon mag-pray ta nga mo increase. Mag-pray ta nga mo bunga. Nga something wrong na galit sa ato ang. So na ay ipasing si Lord sa ato ang. Because gusto ni Lord nga mamunga ang tag 100. Katong 5 nakaginansya 5. Ang 2 nakaginansya 2. Dere ang 100 nakadawat o 1,000. Ang 30 nakadawat o 300 ni times 10. Taka-taka lang niya ako ang example. Ingana ang sekretos kinabuhi ng igsoon. Ingon pa dito, pag aoble nas Biblia mayon ang pastor, ato abliyon ng atong Biblia sa Malakay chapter 3 verse 10. Nagipangkulbaan na yun. Nahadlok. Iyay, may paywa ko ni Simba. Nagtimingan, mahinoo, right? Yun na, pastor, sorry kayo. Revelation de ay. Sa'yo pa kong sulti. Ay, salamat lang. Naluwas ko rin. Nga gusto tang mahimong productive. Mag-uulta kung ang atong mga hayupan, ang atong mga pananom, ang atong mga panarbaw. Kung naay magka-problema na siya, mga guulta. Pero ang resulta di ay kita. I mean, ang hinungdan di ay kita. Alas 9. 20. Kuman ako. So, makigprangkahanay si Lord sa ato karon. Ingon siyang kasaligan sa ganmayng butang, hatagan niyang daghan. No? Asa to si Pastor Rodnel nga akong ikasabaan sa text. No? Karon dito ni Rachel na paingon. Nakaingon si Rachel og siya may giingnan. Mao nang nilingkod sa siya nga murag natanga siya nga siya kabal. First time is Pastor nga ni. No? Ingon ko ni Pastor Rodnel, ayaw sa huna-hunaa ang Lourdes. Di ba tama? Ang ministry sa Lourdes. Wala mo nadawat? Wala ginadawat siya. Sultiin niya siya. Ingon ko sa iya ha, ati manan ang anang sa ministry di ako yun na balag, duha, tulo, mauna na. Kaysa anang pakalit nga midaghan di ay mang lahutay. Murag pakpakad halang bulag sa kalbasa o itulo ra yung lahutay. So, gusto ni Lord na mamunga kita. Di kay pangtaguan ninyo ng inyong mga panalangin nga gihatag sa Ginoo. Kani inyong mga tingog. Na sometimes ang mahimo pod nga hinungdan nga dili ta productive, dili ta nag-increase kay kontaminado ta. Na ay problema. So wala ko nagpasabot nga kinahanglan kay pastor nga mahimo tang perfect aron ta mahimong productive ug mabungahon dili. Ang gikinahanglan ra nga imong una-una og kasing-kasing is right before God. Nga kung makasala maghinulsol di na usbon.
Di kayo makasala. Lord, salamat kayo. Nahuman na yun. Makasala na ko. Sa sunod, Lord, ha? Bantay nga di. Lord, tabangi ko, Lord. Gali ko masakpan yung pastor. Lord, tabangi ko, Lord. Imbis mag-una ni pastor. No? Kares, Hana. Pag naay moingong Han, Kares, crush ka na to. Ingna dayon, lakaw sa akong papa. Pangutanan kung sa'y qualification. No? Ana. Di kay, ayay. Hello? So again, gusto ni Lord nga ang atong kinabuhi mahimong mabungahon. So ingon siya, John chapter 15, akong punuan kamo ang sanga, pabilin kamo kanako. Kung magpabilin kamo kanako, ang akong mga pulong magpabilin kaninyo, makabunga kamo dagat. Kay kung wala ako, wala kamo'y mahimo. Diyan ba kung saan mo paningkamot kung ang Diyos mo imong mapadaplin? Pag ang Diyos na idili nimo mauna, wa agyod kay kahimuan. That is why ibutang Diyos ni sa atong mga una-una nga dali ra kaayo ang ma-determine na nimo, makita na nimo nga successful ka in the future, productive ka sa tanan nimong panahon, mabungahon ang imong kinabuhi, nagausog ang imong kinabuhi, mahibaw-an na nang nimong daan kun nagasubay ka kung sa inaadili. Di ka makaingong wa man gud ko nakahibalo, wa ka nagkulang og tudlo, gitudluan ka sa eskwelahan, gitudluan sa kas inyong panimalay. Dinhi sa church gibali-bali na nagsagpa sa pagtudlo. Then nagpabilin ka, Brad, kumusta? Maras gihapon. Atong ablihan ng atong Bible sa Mateo, sa Genesis nangita. Ngano man na? Kay muras gihapon. Walang tinguha ba? No? Narapatay ni challenge na ko, nga pastor, pwede ba ka mo-share na ko, mo-share og tagurha ka bersikulo? Kada adlaw, live, Facebook live. Nga na-memorize nimo, grabe qualification, na-memorize. Lisod mong kain ang akong memory verse, memorize mo. John 3:16 ra. Hopefully, makaya. Pero dapat magbunga kita. Asa ka dadon sa Dios, himuon ka diha niya nga productive. Dinhi ani nga church, ayaw ka ingon nga, lagad na jud ko, masimba na jud ko, maminaw. Pangandoya jud nga na ako'y something na mahimo para mahimaya ang Dios ani nga tigo. Dapat na atay tinguha mo. Sundo na ba tayo nakatunan karong nakagabion? Ready na ba ta o andam ba ta sa pagabuhaton ni Lord, himuon ta niyang mabungahon, productive o kanunay mag-increase ang atong kinabuhi ngayon. Lord, kani nga church, himuon sab nimo nga productive, himuon sab nimo ni nga mag-increase in Jesus name. Amen. Nindog ta mga igsoon. Hallelujah. Thank you, Lord God. Ginoong Diyos, na labing gamhanan, salamat kayo sa imong mga pulong karon nga mga nadungog. Thank you kayo, Lord, sa pagpahinumdum, sa pagbadlong, sa pagsaway. And Father God, dili may mo give up, Ginoo. Like Rachel na nag-struggle gyud siya, nga wala siya mahimong product sa kinabuhi. Like si Jacob, gibaliwala niya ang 14 years and even 20 years sa mga kasakit, sa mga kahagog, sa kakapoy. Basta lang makaangkon siya bunga. And oh God, you are faithful. Usa ka nasod ang ihimong nimong bunga sa iyang mga paghagog. Thank you, Lord, nga even si Selva, bisan lang sila mga sulugoon, nahimok gyapon sila productive o Ginoo. Kaming tanan. Dili lamang ang pastor, dili lamang ang mga leaders, dili lamang ang mga ginikanan, dili lamang ang mga batan. Kaming tanan, Lord, himuang mabungahon o Diyos.
Nangandoy kay miniini Ginoo tungod kay mauni ang among kalipay o Diyos. Lord God, ang mga financial blessings na mo, O Lord, nangandoy ming mubunga ni. Lord, sa among mga blessing, like makasulti, makakita, makadungog, makabuhat o bisag unsan, nangandoy ming mamunga ni mo increase. Lord, kini nga ministry nangandoy kaming doon na kaming kalag na ma-encourage, masyiran, madala, o mamunga gayon kami Ginoo. Lord, among mga kusog na itampo sa mga gimbuhaton, ang among mga material blessing. Thank you, Lord, kay mong gidawat o mamunga gayon kini